Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nin tungura karon amo na sab kami pagadapiton aron sa pagpatalingog ninyo nining usa ka programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kinasingkasing kami og mga panghinaot kaninyo nga kung nakamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan o nagpanghinaot nga nakamo sa baskog sa inyong panglawas din mo'y magamit na to kapunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o sa mga basahong referensya na gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Kining mga pagtudloan ini gitudlo kini ni Master padayon sa mga among gigamit ang mga paagi sa pagtudlo. O nining higayon na among mga pagpangamustas tanang mga kaigsunan, kami ni Brad Ronnie o ako si Reverend Charlie mga paghinaot kaninyo o sa pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagsuportar nining maong programa, no, labi na sa PBC compound sa malaho tayo nila pagsuportar sa mga chapter president po ay sa tanan nga mga nagakalalaing dapit o adunay ila pong pag-angkon sa programa sa radio station nga sila ang nag-abaga nila para lamang maipahayag kining mga kamatuoran. O sa mga nagakalalain karon nga nagpatay kumusta kaninyo labi na diri sa entero sa Dipolog sa inyong pagsunod nining programa sa ubang dapit. Pero sa tanan nga mga membro sa PBCM dili pud nato pagalimtan nga doon natay obligasyon ang atong paghatag sa binulan para sa atong palas reconstruction o dili usab nato kalimtan nga dunay atong pagtambong sa katiguman sa usa ka tuig na may tulo ka hugna, Disyembre 29, ang Agosto 19 ug ang Marso 6. O diini karong tungura magapaila pang kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos. Moy usa nga makikuban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras mga kaigsonan sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RP Index Kidi Dipolog. Matag adlaw kita nga Domingo alas 6 ngadto sa Alas 7 ang taknas kagabihon. Og mabati usab dinhi sa RM Index DR Dipolog ang atong programa. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Og aduna na kita 23 ka mga radio station ang PBC mga programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi Visayas ug Mindanao mga kaigsonan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin. Og dinhi usab sa Surigao City sa Real Radio. Doon na kita programa dinhi sa Butuan City sa radyo natin o Radyo Pilipino. Dinhi sa Bayugan City sa City FM. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon mga kaigsonan mabati usab dinhi sa Valencia sa Power Radio. Dinhi sa Malaybalay City sa RM Index MB. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin. O dinhi usab sa Iligan City sa Radyo Bandira. Dinhi sa Pagadian City sa RM Index PR. O dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 matag adlaw Domingo. Dinhi sa RP Index Kio Teleradyo alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental Caboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabihon. Dinhi sa B Radio Waikurat FM Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Diadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga mga nagapatalinghog sa atong programa, tanan kamo labi na sa mga chapter president nga nagahatag og suporta sa mga radio station o sa tanan nga nagapatalingog dinhi karon takna sa inyong pagpaminaw kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Mosa kami lang hinaot nga kamo karon ana sa pagpailuna sa inyong mga nahimutangan para patalingogan ang atong programa. Aron sa paggisgot sa tema mga kaigsunan balik ko kamo kang Reverend Charlie. O karon pod sa dili pa nato sa pag
hatag og pagtulunan sa atong topiko karon Bradron ato sang gipahibalo no nga basin sa pipila ka dili lang madugay no pipila ka mga adlaw nga aduna sa pagabuksan nato nga programa dapit sa General Santos o sa kinini ang Davao pilian lang nato ug asay mauna lugar na. O sa atong bahin karon Bradron ang atong mga pagtuon mao ang pagtubag sa gilotang pamahayag sa usa ka pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nga ato kuno siyang ginganlan nga tikasan unya ningon tagpaka unya kinsa man kuno ni paka kita ra pud kuno tungod kay lagi wa man gyud kuno ta matudli sa Espiritu Santo kay piki man kuno nya kuro katawa din siya pagka mapamatian ganin niya nga murag nakabinta siya huйgot todo diyon karon sa Biblia ang mga katauhan sa Dios o ang dili katauhan sa Dios laban-laban siya sa ang prinsipyo may tuod sa adlaw ipapolay pero ang Biblia nagpamatuod sa di pa nato tukion nga daan bitaw ka nga tikasan sa pagpamatuod na sa di pa nato susihon ang iyang mga pagpanikas lain man ning iyang pagtikas asa gani ang mga punto ato lang nang pamatud-an Bradron nga dunay mga taong naglaban sa sinugdan pero kung pamation sa dili pata aw mura pong tinuod mao bitaw nang giingon nato sa makadaghang higayon sa atong wali nga pag tumatagal lalong tumitibay ang kanta ba sa Group of Wadab nga nagkadugay pamation lugar ang iyang rason mura siyang nagkaibabaw pero labing naunlod hain ang priba nga naglaban-laban pero pag abot sa isig ka tao nga nasusi ang iyang gilabanan mautingkay day mausian Bradron. Dinhirib atong kahagbahayag si Haring Salomon dinis Proverbio kapitulo 18 bersikulo 17 ang atong pagabasaw ningon ini. Kadtong magalaban sa iyang katungod sa sinugdan daw matarong apan ang iyang isig katawo moabot og magasusi kaniya. Sa ato pa duna di ay gyoy inunta may katungdanan diha sa pagtulunan Pastor Baron or unsa bay ngalan sa imong katungdanan nga mulaban ka matod pa sa iyang pagto sa sinugdan sa iyang paglaban-laban matarong. Daw matarong sa ato pa di gid po to tinuod nga matarong kay gamitan magtermino ni Haring Salomon daw matarong. Pero daw matod pa apan ang iyang isig katawo moabot og magasusi kaniya. Karon mao ni ang atong pagsusi. Atong pamatian Bradron ang mga previous og segunda din nato kung hain ba sa permero nganong nag-iong kitag panikas may ikahatag bata kay kini lagi pagsusi man sa iyang gilabanan sa sinugdan mura magdaw mataro pero pag abot sa isig ka tao nga mususi kaniya mausian. Okay niya. Sa among pagingon nga nanikas ni Bendilio doon na may gibasihan. So among ipabati kung hain dapita siya naghimo og mga pagpanikas niya. Iya magkatungod nga mingon nga wa siya manikas. Pero tanaw na to unsa ang mga pagpanikas nga iyang gibuhian. Ngano pod nga kaming mga ministro kami ni Reverend ingon nga tikasan ni siya. Atong ipabati reb ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Onya, before tamo ato sa atong topiko karon, kaganiha igsoon ato nga nadunggan ang ilang paguba ba aning bersikulo ba nga Latin na Vulgata. Ato ni tagaan og partial mga kaigsuonan then ato ning tagaan karon kan kay matud pa nila ganiha nga wali gingan lang tag tikasan no. Dili man mi mo deny niya na nga nagngalan mig tikasan. Ang problema og nakapamatuon ba busa ningon gani mig mupaka gyud ang nagngalan na mo piki. Atong ipabati Bradron ang usa sa mga gihimuan gani niya nga si Kristo kuno kay misulod sa sinaguga nagbatasan kuno adlaw nga ipapahulay kay para niya pahulay gina ang iyang buti pasabot man taw na pahulay ang iyang gibatasan oy ang iyang gibatasan pag adto kay mao may itapok sa mga kakontra ni Kristo nga doktrina sa tuan iyang pagtulunan unya pinaagi niya na iya diyang gibasa nga niingon man ta nga walay mabasa diya niya na nga giapil ang para sa pagpahulay. Iya diyang gibasa nga sa tibuok man kuno na nga Isaias ang buti pasabot basa diyang sumpay wala man day sumpay ang iyang gipasumpay niya ngano kunong atong gisumpayan nga wa man kuno diha natingala putang siya may manumpay. Okay, atong ipabati reb ang iyang mga pamahayag nga hain siya dapita gyud naghimo og mga pagpanikas. Niya atong paminawan ang iyang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Ilang giingon na nanikas daw ko. Ila pa po na nga right bisan pag unsa ila isulti kita di man tanan na dili man tanan na mamuligi.
Di na naman umulig yung mga kaigsuunan, no? Problema na nila. Mato pa nila nanikas gyud ko. Unya ila pa kung iapil-apil si Mrs. White, unya ang katawanan ang akong statement man eh. Ang gigamit ni Ginoong Hesus libro ni basahon ni Isaias. Di ba klaro ato basahon gani? Unya mato pa nila nga nanikas gyud ko kay ang libro sa Isaias daw wala labot tong Isaias 56 bersikulo 6. Ang pangutana, nigamit siya ang Mrs. White, niya, naama po kayo mabasa nga ninyo si Mrs. White nga, walay labot ang Isaiah 56, kanina kung Isaiah 61. Ato na ba na ihatang niya nga challenge nga, basahan na ninyo ha, mga friends. No, mga friends kong PBCM, basahan na ninyo. Lucas 4:16, ngadtos 17, ato basahan. Og siya miabot sa Nazaret, din dito siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga pagpahulay. Og siya mitindog aron sa pagbasa. Og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias. Unsang basahon na Sister Kathleen ang gihatag? Basahon ni propeta Isaias. Wala nag-ingon nga kapitulo sa libro sa basahon ni Isaias. Ato na batirib, ang tingog ni Mitchell Bendilio, mahitungod laga ning Lucas nga iyang gigamit, Kapitulo 4, versikulo 16 ug 17. Nga, kung siya manabot anang nagbatasan si Kristo, para niya adlaw nga igpapahulay, nagbantay si Kristo anak. Mao na iyang pagpanabot kung mo gibatasan ni Kristo ang pagsulod sa sinagoga sa mga Hudyo adlaw Sabado. Awa niya masabti nga ang pagbatasan sa pagsulod dili sa pagpahulay kundi dunay pagpanudlo si Kristo kay adto man magtapok ang mga Hudyo anang adlaw kanang Sabado kay sila man mo'y namahulay ang mga Hudyo. Nisulod si Kristo iyang gibatasan dili pagpahulay. Pero unsay iyang mga pagpanikas ini kay sa atong pag-repute ani Reb kay ang giparis man gud niya ani nga basahon kay doon na may gibuklad nga basahon si Hesukristo nga gihatag kaniya libro ni Isaias. Unya ang iyang giparis ato man mabati ron didto 50 Isaias lapo sa city sa Isaias mo nang niingon ta nga nasaypan. Unya atong gigamit si Mrs. White ang leader sa Sabadista nga dili gani dawaton o tuuhan ni Bendilio nga propeta nga siya pud ana nagsulat siyang libro nga The Desire of Ages nga nagkutlo si Mrs. White sa pahayag ni Kristo Lucas 4:16-17 pero ang giparis ni Mrs. White Isaiah 61:1-2. Niingon din si Bendilio Reverend nga pagka libro gani ni Isaiah kinatibukan wa kunoy teksto. Unya matingala ta nganong nihatag siya teksto nga matud pa niya wa man day kunoy teksto or kapitulo nga dimension dili lugar specific ba kaya ang gihatag kuno gyud libro ra gyud na Isaias mo nang nangingon mig tikas ka kinahibulong mi nga nag-ingon kag way teksto nganong nihatag kag teksto kapitulo og bersikulo Isaias 56:6. Muna punto Bendilio nya ningon manggug ka sa pagsulti nga ang nakasulat diha nga gibasa niya mitindog aron sa pagbasa kay do na may gihatag nga basahon sa propeta nga si Isaias unya ningon ni ka kapitulo ba o bersikulo ang gihatag basahon busa kay tibok man na nga basahon ni Isaias mo tong imong giapil ang 56:7 wa man diha ni ini unya ning ka nga asa man po nagingon si Mrs. White nga dili na walay sumpay kay Isaias 61:1-2 wa siya mag-ingon nga kini ni ang walay sumpay ana. Wala lugar ingon niya nga naa may sumpay ana, may bot nimong ipasabot nga nag-ingon siya nga walay sumpay. Di gyud po na niya sumpayan kay ang gikutlo niya 61:1-2. Pero ikaw ray namudyot sa Isaias 56:6-7. Mayong ato sang basahon ni Bradron, akong basahon paborman. Ang pag-ingon namo nga nanikas ka dinhi sa 4:16, pag-abot gani sa 21 gilukot dayon ni Kristo ang maong basahon kay buti pa sabot nga diha ra gyud siya kutob nagbasa niya nang basahon na pero unsay ang gibasa ang bahin lang sa maong basahon nga nasulat dili ang tibuok sa Isaias kung basahon man ni Isaias nanikas ka basahon ni Isaias imong giurot ang bahin sa basahon ni Isaias niya gingon og siya miabot sa Nazaret din siya didto siya magtubo og sumala siyang nabatasan pero matud pa nimo pagbantay na sa adlaw ipapawla pagbantay na sa adlaw ipapahulay ha siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay bantay na kuno dayon sa ipapahulay kay nagbatasan og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias tanawa ha og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias unsa man ang Isaias 56
size ug city niya. Og sa pagbuklad niya niini, nakita niya ang bahin. Unsa mang bahin? Diin na isulat kini nga nagaingon. Unsa man ang gingon? 18 dayon. Ang 17 na may mong giunungan. Ang espiritu sa Ginoo niya kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa may balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpaybalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog 19, sa pagpaybalo sa tuig sa kaymot sa Ginoo 20, og yang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad og bilingkod siya, og ang mga mata sa tanan nga diha sa sinaguga gitutok ngadto kanya 21 din, og kanila misugod siya sa pagsulti nga nangingon, niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan katong yang gibasa. Unsa man natuman kining bahina sa kasulatan, natuman diya sa inyong pagpatalingog dinhi. Unsa yang gibasa? Katong ang espiritu sa Ginoo nga gipadala siya para sa paghatag og kagawasan sa mga binilanggo ug sa pagwali sa mayong balita ngadto sa mga kabus, paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, paghatag og kahiuli sa igtatanaw sa mga buta. Mo nang iyang gibasa pagpaybalo sa tuig sa kaymot sa Ginoo. Pero kung basahon tong imong Isaias 56 city, wa gyud to diha og katong imong gingon kung basahon wa jamo imo moy wa jamo na karon mo kining bot ipasabot ang gibasa busa kung basahon to sa Isaiah 61:1 ug 2 kining porsyon na kining bahina sa kasulatan moy mutakdo nga moy gitudlo ni Ellen Goldwhite. Wa siya mag-ingon nga iya pa nang gisumpayan oy kining dapit dire, pero mingkag walay kapitulo o walay bersikulo. Unsa man tong bersikulo o kapitulo nga among gikuha? Mao pa gikuha ni Ellen Goldwhite sa 61 uno og 2. Di ba may among gikuha? Unya, puwing kag dili pwede to. Matod pa nimo pero nikuha kag Isaiah 56 og sitting amo ipares nimo dato. Kamalom lang nga bersikuluhan to. Mo man nga magpasumpay ta sa naghibalo lang sumpay. Nakaron ang problema maotong imuha. Ang katong 61 og 2 palig ko ng pagbasa bradron og mao baning mga bahin sa kasulatan ang gisulti ni Isaias og katubang iyang Isaiah 56 og 7 sa gibasa niya ang pulong sa Dios nga Biblia. Sa tinuod lang, ang nakasulat sa Lucas sa bahin sa kasulatan sa Isaias nga gibasa ni Kristo dili sa 50 Isaias og City para mo ipahaom sa imong ginhawa bindilyo nga nagpabilin ang adlang ipapahulay unya gibantayan ni Kristo kay nisulod siya sinagoga adlang Sabado. Sa gibasang Reverenas 18 ang unod sa bahin sa kasulatan nga gibasa sa atong Ginoong Jesucristo, matod nimo way teksto. Amo na ningon migtikasan kay among basahon nga nanay teksto. Wa lang lugar gilitok sa atong Ginoong Jesucristo ang teksto. Pero hasang teksto ana nga haom gyud dito sa bahin sa kasulatan nga gibasa sa atong Ginoong Jesucristo, ang libro ni Isaias pagsulod sa sinagoga. Isaias 60 1:1 ug 2 basahon ako. Muni takdo dito muni saktong sumpay. Nga mo pud gigamit sa imuhang agalon nga wa nimo ilag propeta. Pero ang tibuok nga sabadista kinatibok ka nag-ila ikaw ray di mo ila. Mao. Og ako'y usa sa mga opisyalis sa sabadista, gi-expelled ka na. Nga ang imong agalon di mo ilhon, ikaw ra ginaglahi. Nya ikaw ra bag magwali-wali ka, kunuhay sa imong pagtuo makapabor. Dayon ka na ba katawa-katawa, nagpaila ka lang sa imong pagkabugal-bugalon. Gawas nga may man og mukatawa og nakapabor bradron iya ra ba nang hunahuna. Mao gyud. Mo nagip katawa nga kuan ba kanang tabon-tabon sa kaawawon. Ana basahon ako sa 61:1 ug 2 sa Isaias. Ang espiritu ni Jehova nga Ginoo aniya sa ibabaw kanako. Mao man ang unod dito sa 18 sa Lucas 4 kapitulo 4 bersikulo 18. Ang espiritu ni Jehova nga Ginoo aniya sa ibabaw kanako. Tungod kay gidihugan ako ni Jehova aron sa pagwalis maayong mga balita sa mga maagho. Ako gipaanhin niya aron sa pagbugko sa mga dugmok ug kasing-kasing aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag ug sa pag-ablis bilangguan alang kanila nga ginagapos. Sa 2 aron sa pagmantala sa tuig sa pagpasig-uli uban kang Jehova ug sa adlaw sa pagpanimalo sa atong Dios aron sa paglipay ni adtong tanan nga nagbalata. Mo ni takdo didto, mo ni saktong sumpay. Ang imong agalon mo naka jackpot or nakatsamba sa pagsumpay. Yun na nagtsamba kadi ni mutuo po sa imong agalon sa sabadista nga si Ellen Goldwhite. Pero niining porsyon na husto si Ellen Goldwhite bradron. Oh, kay mo magi ang unod nga
mo'y bahin sa kasulatan nga gibasa sa atong Ginoong Jesucristo. Unya mo gid pa gisulat niya sa iyang libro The Desire of Ages, pahina 174 ug pahina 178. Na karon atong ipadayon to bradron para makita giunsa niya pagtikas. Mo nang ningon mig tikasan kam. Mo ning unang lakang ba katong uban pa amo nang batbaton pod nga another to nimo nga pagkatikas o tikasan. Okay, sa dili pa nato ipabati ang sumpay niya nga gidamit ginang Isaiah 56 ngadto sa City Rebellion ato sang butangan og teksto ni kay matud pa ni wa man kunoy teksto. Ya man tay Amplified Bible basahon akong Lucas 4:16 ngadto sa 17. Kung wa bay gitapad nga teksto og ang teksto bang gitapad kanang imo 56:6. Naman kay Amplified Bible gamit kanis 1:27 sa 1:26 sa Henesis na. Niya basahon ako red. Kana kay aron matan-aw nato kay man siya piki wa kuno ta ningalan ko ta niyag paka pero wa kuno ta makapapaka. Basahon ako ha karon nga ang mga naminaw makaingon gyud nga husto pud ang gyud ang among pag-ingon nga nanikas ka. Bisan pa ang mga membro sa Sabadista ko na hibalo nining imong pamaagi, makaingon gyud nga tikas ang imong gihimo. Aron lang gyud nga imong ipalutaw nga ngadlong ipapahulay nagpabilin sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Na minaw, nagmonitor man ka sa among programa. Lucas 4:16 ngadto sa bisag 17 lang. Kaya ang kanang 18 mao man ang unod ubahin sa kasulatan sa Isaias. Nya Amplified Bible ako basahon. So he came to Nazareth, that Nazareth where he had been brought up, and he entered the synagogue as was his custom on the Sabbath day, and he stood up to read. And there was handed to him the roll of the book of the prophet Isaiah. He opened, unrolled, kay linukot man, so iyang giablihan, ang linukot nga basahon, the book, and found the place, nakita niya ang dapit, where it was written, nga diin anaa ang nakasulat, o naa dayon gitapad, Isaiah, chapter 61, verse 1 and 2. Unya, way teksto? Kauwaw nimo moingon kag kami mo ni tinudloan sa among magtutudlo nga Espiritu Santong piki. Nya gingon mig kun piki ngano mang napaka ka, hain ka dapit napaka. Kining imong pagsumpay-sumpay nga pinaagig tikas. Kabalo man mi nga naagid pud kay kaalam pero kaalam nga gigamit nimo tinikas. Kay di pa mao. O na niyong kagway teksto. Bisan pa gani ang Lucas 4:16 ngadto 18, nay footnote ana didto nga didto gyud mo footnote sa Isaiah 61:1-2. Nay footnote din hi. Og basahon nato niya na makita na tong footnote din ni nato sa ning hotdon ning iyang mga pagpamatuod nato at ayan nato ibabati tong sumpay ng Isaiah 56 ngadto sa 6 ngadto sa 7. Now, pag-abot din ni sa gingon sa bisan ano lang ko 18 mo basa. Sa 4 nga kapitulos Lucas, ang Espiritu sa Ginoo niya kanako, kay iya man akong gidihogan aron sa pagwalis maayong balita ngadto sa mga kabos, gipadala niya ako ron sa pagpahibalos kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kahiulo sa ikatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalos sa tuig sa kahimot sa Ginoo. Nada yung litrang H nga gamay. Pasabot og tanawon nimo na footnote, tuwa pa ingon sa Isaiah 61:1-2. Nya kay ang footnote additional information man asa man ka nangamuti sa imong 56 ug 7 sa Isaiah. Wa man dito ipotnot nga dito na sa Isaiah 56 ug 7. Di mo ra man ang hunahuna. O diyon sa tawag namo niya nimo ni ana, di ba tikas? Tikasan ka. Niya mo imong ka nga di man di mamuligi ang nagtawgon kog tikasan. Na imo ra pud na kay masig pabaga butas atong naong lagi. Basta takdo bradron sa atong gibasa ganina sa 18:17 sa proverbio no nga kadtong magalaban siyang katungod sa sinugdan daw matarong. Apan ang iyang isigataw mo abot og magasusi kaniya di na usian nga panika dayto. Nya atong ipadayon red ang iyang tingog nga iyang gisumpayan ang 4:16, 17 o gilapos basag ilapos ng antos 21 nga bersikulo iyang gisumpay ang Isaiah 56 lapos sa 7. Nya atong paminawan ang iyang tingog. Nanganong libro ni Isaias man ang ituno, kadaghang libro sa Biblia, na libro ni Daniel, na libro ni Jeremias, na libro ni David, na libro ni Solomon, na libro sa Sinulat ni Moises. Ngano mang kang Isaias gyud? Ato basa ang Isaias 56 sa 6 ngadto 7 basa. Mupo sa tagkadali rin. Mutana siya ngano man gyud nga libro ni propeta Isaias ang gihatag nga namon kuno libro ni David, na ikang Solomon, na ikang Moises, na ikang Daniel. Alangan nga kining unod ani di man mabasa dito sa Salmo sa libro ni David. Kanang gigingon ang Espiritu sa Ginoo na nako, mabasa na dito kang Moises nga basahon. Dili mo nang Isaias ang gihatag kay naa diha ang kutloon sa atong Ginoong Jesucristo ang bahin sa nakasulat sa Isaias. Mo na diha ato ipadayon red kini gamit na siya ning Isaiah 56:7 nga iyang isumpay dito sa Lucas atong paminawan. Sample lang sa Diyos Biblia. Atong klarohon ang iyang gigamit nga 56:7.
Nga naman ng Isaiah, sige, atong basahan, Isaiah 56 o 6 nga to 7 basa. Saan po sa Diyos Biblia? Panalanginan ko usab ang mga dili Israelin nun nga nagatugyan sa ilang kinabuhi kanako aron sa pagalagad, paghigugma ug pagsimba kanako og nagatuman sa akong mga sugo bahin sa adlaw nga pagpahulay og nagatuman sa akong kasabutan. Oh, 6 o 7? 7. 6. 7. Dadon ko sila sa akong balaang bukid, ilipayon ko sila dito sa akong templo nga alampuanan. Dawaton ko sa akong halaran ang ilang mga halad nga sinunog ug uban pang mga halad kay Tag-awa na mga kaigsuonan. Ang adlaw ipapahulay alang sa tanang mga katawhan bisan pa sa mga dili Israelanon. Unya, dadon ko sila ngadto sa akong templo. Lipayon ko sila dito. O di na klaro, nga mo iyang gisumpay, na diha sa iyang gisumpay, para sa Lucas 4:16, katos 17, wa niya ilapo sa 18, kay ana ra siya nga, dihay basahon ni Isaias nga gihatag. Isa nga nung basahon, nga daghan mang basahon sa Salmo. Naamang kuno, na ibasahon ni Daniel, na ibasahon lugar, bisag asa lugar to iyang gidagpak-dagpak ba, pananglitan sa Deuteronomio. Nga nung gikunong Isaias. Kaya naaman dito, ang kabililhon kuno kay ang Isaiah 56 City, pagbantay lagi sa adlaw ipapahulay, tanawa ang katikasano, wa man na ilitok ni Hesukristo, tanawa ang imong pagpanikas. Unya giapil nimo ang mga halad nga sinunog. Nasa ato pa sa panahon kang Kristo kay mamontoy sumpay, si Kristo naghalad pagpagamit niya na naghalad sa pagpagamit sa halad nga sinunog. Ayaw diya pagpakauaw, Mitchell Bendelio, oy. Nga kanang adlaw ipapulay og halad nga sinunog, mauna ang giingon sa ikaduhang kronikas nga na diya bradron nga kanang halad nga sinunog og adlaw nga ipapulay puro sa ginganlan og walay katapusan na, pero pag abot ni Kristo gipangtapos na, nasaypan niya to pagbasa-basa tungod gisuportan man niya sa pulo nga batasan, kay ang iyang kahulugan sa batasan siya ramay way batasan sa pagsabot, ha? Winay batasan ng imuha ba? Kay si Kristo kung nagbatasan, dili na kahulugan pagbantay sa adlaw ipapulay, diya gid ka na bulyaso. Unsang nakasulat sa ikaduhang kronikas badron, kabahin sa gisgutan nga prueba nga ang igpapahulay og halad nga sinunog giingon nagwalay katapusan pero gitapos. Okay niya, basahon ako munang bulyaso kag imo mang gilaho sa city na klaro na gid noon nga di na gid na matuman pagabot sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ay kanang mga halad sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo wala na. Unya kanang halad kauban na sa adlang igpapahulay nga giingon nga tulumanon nga walay pagkatapos. Sa giingon ni Reverend ikaduhang kronikas, basahon ako sa kapitulo 2 bersikulo 4 giingon. Aniya karon ako buot na magatukod og usa ka balay alang sa ngalan ni Jehova nga akong Dios aron kini ihalad kaniya og sa pagsunog sa tubangan niya sa insinso sa mga mahumot nga mga panakot og sa tinapay nga igabutang sa tubangan sa Dios sa kanunay og tungod sa mga halad nga sinunog buntag ug hapon sa mga adlaw nga igpapahulay o apil na og sa mga bag-ong bulan apil pod og sa mga tinudlong pista ni Jehova nga among Dios kini kadtong mga halad nga sinunog adlang igpapahulay og bagong bulan mo nagilangkuban sa kini maoy usa ka tulumanon nga walay katapusan sa Israel. Di tanawa ha, tulumanon nga walay katapusan, pero agig puriba nga gitagna na nga gikan sa adlaw igpapahulay og sa mga halad nga sinunog, mao man ang nas Levitico kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga mga nating baka, nating karniro, nating kanding mauna ang sunugon para sa pagtabon-tabon sa mga sala. Giingon atong basahon og naitabo sa adlaw nga ikawalo nga si Moises nagtawag kang Aaron og siyang maanak nga lalaki og sa mga ansyano sa Israel og mingon siya kang Aaron, kumuha ka gikan sa mga panon usa ka nating baka nga laki alang sa usa ka halad tungod sa sala ug usa ka karniro nga laki alang sa halad nga sinunog kadtong walay ikasaway ug ihalad mo sila sa tubangan niyo ba ug ang mga ug sa mga anak sa Israel magasulti ka nga magaingon kumuha ka mo og usa ka laki nga kanding alang salad tungod sa sala ug usa ka nating baka nga laki ug usa ka nating karnero kining duha nga may tagsa-tag sa katuig ang panuigon nga walay ikasaway alang sa halad nga sinunog. Halad nga sinunog mga adlaw ipapulay og ang bag-ong mga bulan tulumanon na nga walay katapusan. Mo tong imong gibasa ang Isaiah 56 og 7 sa ang pulong sa Dios. Pero imong gipare sa Lucas 4:16 og 17 para sa imong katuyuan nga gibatasan na ni Kristo sa pagpabantay sa adlaw ipapulay.
pero ang meaning diya na dili gibatasan niya sa pagbantay sa adlaw ipapulay. Gibatasan niya kay mao may itapok sa mga Hudyo kay sila may nagbantay sa adlaw ipapulay kay tudloan ni Kristo. Pero kining matanga nga giingog walay katapusan nga mga halad nga sinunog nating karniro, nating baka, nating kanding, tagsa-tagsa katuig ang panuigon nga walay kasaway, kalakip sa adlaw ipapulay. Gitagna na bindilyo nga puhason ni. Unsay priba bretron? Okay, rib niyang prueba. Maon lagi na nga kung pareho pa minimong tikasan bindilyo, paggamit anang Lucas 4:16 ngadto 17 nga nay libro ni Isaias nga gibasas atong Ginoong Jesucristo kung tikasan pa mi anhigid mi mo pare sa 1:14 sa Isaias. Pero dili man may tikasan pa riyon nimo kay nahibalo man may nga kanang bahin sa kasulatan nga gibasa ni Kristo tuwa sa Isaias 61:1-2. Unya kanang paggamit nimo sa Paris 56:7 adlong igpapahulay na bisan pa gani ang mga dili Israelinon padalanginan. Unya kay naa may pagdawat ug paghalad dinas mga halad nga sinunog. Unya kay naa man gitagna man pud ni Isaias ka kanang adlong igpapahulay ug halad nga sinunog. Dili naman damaton sa Dios. O dili gina mo sumada ng imong sumpay. Diya mo lagi na og tikasan pa mi dagan mi dire pero di mi mo dagan oy kay amo fair play sa pag-ingon nga kanang adlong igpapahulay wala na kana sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo ngano nakatag na sa Biblia nga dili na dawaton sa Dios ang adlong igpapahulay og mga halad nga sinunog. Isaias kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto 14 Biblia ang Katoliko na ko basahon kining maayong balita Biblia nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales og dunay pagtambayayong niinis mga scholar sa Biblia mga Protestante ug Katoliko niya akong basahon. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo ug katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora, nagingon ng Ginoo, walay bilianan kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipula na ako sa mga halad nga mga karniro nga inyong gisunog, ug sa mga tambok sa mga mananap, giluod na ako sa dugo sa turong baka, ug sa nating karniro o sa mga laking kanding, tuan na. Gisumpay niya sa versikulo 7 rebiran nga halad wa na bulyaso na kay dili na mahimot ang Dios ani matud pa sa Dios walay bili daw ang mga daghan ninyong mga halad gipulaan na siya sa mga halad nga mga karniro og mga katong karniro nga gisunog og sa tambok nga mga mananap giluod na ako sa dugo sa turong baka og sa nating karniro og sa mga laking kanding kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala niini sa pagdala niining tanan nag-inigsimba ninyo kanako ayaw na kamo pagtunog sa akong templo ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan, wala ako'y gustos insenso, dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan, unsa pay dili dawaton, sa adlaw igpapahulay, og ang inyong pagsimba, ang inyong mga bagong bulan, og ang naandan nga mga pangilin, ngilad na alang kanako, gisamukan ako, o gipulaan na niini. Oh, di na, nakatagna na. Katong gingon nga walay katapusan. Ha? Kalakip ang halad nga sinunog. Oh, naon sa man. Ay di, nganong giwala na to? Kay ang halad nga sinunog para man to sa kasalanan, pagtabon-tabon sa sala. Tungod kay matot pa ni Apos Pablo, gi-explicar niya, nga ang kapuli sa nating baka, nating karniro, nating kanding, katagsa katuig ang panuigon, nga walay ikasaway, giilisda na sa lawas ni Kristo isip mo'y halad. Pahayag na ni Apos Pablo, musawa na gamita. Oy, unsay priba? Hain ang priba, brethren. Basahon ako ang priba reverend din ni Hebreanon, kapitulo 10, ang akong pagbasa, versikulo 2, ngadto sa 6, ang atong pagbasa ingon ini. Lapos na to sa city, bayag ni Pablo ha, tinunan sa atong Ginoong Jesucristo. Kung dili ba gihunong na unta ang pagpanghalad ni ini? Kung ang mga magsisimba na hinlo pa sa makausa og sa dayon, wala na unta sila'y pagbati nga may sala pa. Apan diha sa maong mga halad anaa ang tigpahinumdom og sala tuig-tuig. Kay dili gayod mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka og mga kanding makakuha sa mga sala tungod niana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya miingon ang mga halad inihaw og mga gasa wala mo tinguhaa kundi usa ka lawas kanako imong gitagana sa mga halad nga sinunog og sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot unya miingon ako tan-awa ako miyani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios sumala sa nahisulat mahitungod kanako diha sa basahon nga linukot. Oh, gigamit pa ba sa atong Ginoong Kristo? Wala na. Nakumusta man tong imong Isaiah 56:6 og 7. Oh. Nakin sa may mawawan na karon. Manglipag hungta manang ato sa ning gi-review brethren, no? Para masulod sa alimpatakan sa mga nagsunod kanato nga wa lagi ta manikas onya ang atong pag-ingon nga siya tikasan ato ginang kapamatud-an. Gani balikan ta tong iyang giingon nga nagbatasan lagi si Kristo.
Unya iyag yung ipagpahulay si Kristo ani nga batasan sa gamura na. Tungod sa iyang gibasa nga Lucas 4:16, ha? Kay iya dining ikama, mao bitaw tong iyang gibasa tong Vulgata Latina para ipakita gyud nga mugawas ang Sabado na karon. Pero ang pangutana, iya yung gibasa po din, iya yung gikama ang Lucas 4:16, kama 31. Kung basahon gud na ang 4:16 nag-ingon man siyang gibasa, og siya miabot sa Nazaret, din dito siya magtubo. Og sumala siyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga ipapulay og mitindog siya aron sa pagbasa. Iya yung basahon dining 31. Og siya milugso ngadto sa Capernaum, o sa kalungsod sa Galilea, og sa adlaw nga ipapulay, iyang gipanudluan sila og milugsong siya dito na pud siya sa Capernaum. Kay kining gibasa nato dito man siya sa Nazaret. Unya nanudlo siya niadto pagpahulay. Ikaw pagpahulay, sa di pa nimo gibasa ang Lucas 4:31 gikan sa imong giambakan gikan sa 16. Kung imo nang ikang text diha, imong mang mabasa nga kung si Kristo sa barista, iya ning kauban ning sinagoga. Unya sa Biblia, sa English ni kay sinagog man eh. Unya ang sinagog ato naman ang gikasulti na nga iya man na sa mga kakontra ni Kristo nga mga Hudyo nga may pagtulunan diha sa Parisio. Unya gitawag man nagsimbahan ato sang basahon bradon para ipakita nganong gibatasan niya ang pag-adto dito kay maulagi ilang itigom kay tigumanan nila diha sa sinagoga kay maunay sa lain pagkasulti mauna kibali ang ilang simbahan kanang sinagoga dito sila mo simbahan na pagsulod. Okay, basahon na to kining sinagoga sa English sinagog sa mga Hudyo diin diha ni sulod ang atong Ginoong Hesukristo nga sa pagtuo ni Mitchell Bindilio kay nagbatasan sa pagsulod Sabat keeper na. Diya, sinagoga sa listahan sa mga pulong sa Bibliang Katoliko, pahina 397 sa pulong sinagoga. Ang dapit nga tigumanan sa mga Hudyo sa adlaw nga igpapahulay aron sa pagsimba. Gigamit usab kini alang sa mga katilingbanong katuyuan og ingon nga tulungaan sa mga kabataang Hudyo. Sa ato pa matinaw Reverend nga kining sinagoga dapit kini nga tigumanan sa mga Hudyo sa adlaw igpapahulay aron sa pagsimba. Unya giingon usab nga mausab na ilang gamiton pod ingon nga tulungan para sa mga kabatang Hudyo nga ilang tudluan dito. Di sila manunudlo dito pero kay ilang tinudluan di man mao. Si Kristo ni adto dito aron pagtudlo iatol niya nga mao man na ilang tigom. Mao na mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan kay tigom man nila na. Nya nagingon di si Kristo adto di siya mo simbahan ng sinagoga. Pagingon ni Kristo sa Mateo 16:18, I will build my synagogue. Dili, I will build my church or iglesia. Unya, katong imong gibasa o kauban niya, nganong ihagbong man si Kristo dito, malipay pa sila, kay kauban man din sila. O siya puriba nga, ihagbong si Kristo, diha rapod sa yang gibasa, brad, ron sa Lucas 4:16, kama 31, ibabaw rapod niya na, nga si Kristo ilang ihulog, kay dili lagi na nila kauban. Okay, diyang puriba, kinis Benilio nagamit aning sitasa 4 sa Lucas nga giambak-ambak lang wa niya basa ang kinatibuk-an unsay reaksyon sa mga Sabadista. Kay Sabadista man yung mga Hudyo kay nagbantay man sa adlong igpapahulay Sabado. Okay, mamantoy Sabat keeper pero si Kristo Sabat seeper kanang sinipira na bawa na. O tinuod ka na. Unya unsay reaksyon nila kung tinuod pa gyud nga pareho sila nga nagbantay sa adlong igpapahulay si Kristo og nasulod nganuman nga ang mga reaksyon sa mga Hudyo nga nasa sulod sinagoga ilaman nga ihagbong si Kristo sa pangpang. Nya, ang gibasa gud diha ang 4:16 ngadto 21 kama 31. Pero ano kumubasa sa versikulo 28 ngadto 30 sa kapitulo 4 sa Lucas, gingon. Og sa pagkadungog nila nini katong mga tao, mga Hudyo nga nasulod sa sinagoga. Matod pa, ang tanan, silang tanan nga diha sa sulod sa sinagoga nangasuko sa hilabihan gayud. Grabe nga pagkasuko nila. Og sila nanindog og ilang giabog siya si Kristo. Paingon sa gawa sa lungsod og gitaral ngadto sa kilid sa bungtod diin didto mahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya si Kristo sa pangpang. Apan siya si Kristo miagi sa ilang tiliwala og mipawa. Mao man dako kayong question mark Bindilio. Imong ipamugos nga si Kristo Sabat keeper kauban to nila tong nasulod sa sinagoga. Pero naaday kauban og kining pagsimba. Pareho silang prinsipyo. Pareho silang prinsipyo.
Nagpariho pa nga naman nga ila man nasuko man sila, hilabihan man nila nga pagkasuko kang Kristo niya, ila man ganing ihulog sa pangpang si Kristo. Niya, tungod kay sa gitagna na wala naman pabantay sa Dios kay gipuhas naman to bradron. Imong gibasa ganina ang Isaias 1:10 sangtod sa 14 sa mayong balita Biblia. Pag-abot ni Kristo, nakita nila nga si Kristo wa na panumbalinga. Wa na si Kristo magbantay sa adlaw ipapulay. Busa ni sila di gid ni kini tawhan gikan sa Dios kay wa siya magbantay sa adlaw ipapulay mo na bindilyo. Nganuman kay sa adlaw nga ipapulay bawal unsa man ang bawal ang pagbuhat sa bisan unsang bulaton sulod nga imong paghimuon sa adlaw ipapulay. Ngumong Sabado ay gitugutan lamang ikaw sa pagtrabaho sa bisan unsang bulaton gikan sa Lunes hangtod lugar sa Domingo. Pero kung Sabado dili pwede. Niya, basaon ko sa Bradon. Sa Exodo 31:13 ngadto sa 15 nagingon. Sumulti kausab sa mga anak sa Israel nga magaingon sa pagkamatuod magabantay kamo sa akong mga adlaw nga igpapahulay. Kay kini mao ang usa ka timaan sa nako og kaninyo sa tanan ninyo mga kaliwatan aron kamo mahibalo nga ako mao si Jehova nga nagabalaan kaninyo. Tungod dinhi pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay kini balaan alang kaninyo ang magapasipala nini siya sa pagkamatod pagapat yon gayud siya ay bisan kinsa nga magabuat o bisan unsang buhata nga pagahimo niining adlaw kadtong kalaga pagaputlon gikan sa tilwala siyang katawhan kung magbuhat kag bisan unsang bulaton ni anang adlaw sa adlaw ipapulay kay may unom ka adlaw nga gihatag. Pero unsa man ning putlon gika sa 15 sa unom ka adlaw nara pagabuhaton ang bulaton ikan lugar sa Domingo hangtod sa Bernes. Basta ang Sabado di pwede apan sa adlaw nga ikapito lugar mao nang Sabado mao ang adlaw nga balaan nga ipapahulay balaan kag Jehova bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang bulaton sa adlaw nga igpapulay siya pagapaton gyud unsa nang putlon patyon na karon si Kristo ba nagbuhat sa bisan unsang bulaton nga nasulod kay pag ingog bisan unsa di gyud pwede ang giingon nga nagbantay ka sa adlaw ipapulay way buluhaton nga pagahimuon base sa atong gibasa pero nakita ba nila nga may gibuhat si Kristo berdoni busa ningon sila nga di gyud ni gikan sa Dios di na butang-butang oy nay priba Ado na Reverend, niya basahon ako niyang Lucas sa Lucas man to kaganina nga mga dugukan sa istorya nga iyang ipagsabadista gid si Kristo pero sa nakita sa mga Hudiyo sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo wa gid si Kristo magbantay sa adlaw igpapahulay para nila kay nagdahom sila nga si Kristo nagdahom sila nga ang adlaw igpapahulay nagpabilin pa na may gibuhat si Kristo sa adlaw igpapahulay. Niya basahon ako Juan kapitulo 9 bersikulo 13 ngadto 16 gingon. Og ngadto sa mga Pariseo ilang gidala ang tao nga kaniadto buta og adlaw kadto nga igpapahulay sa to pa Sabado. Adlaw kadto nga igpapahulay sa pagmasa ni Hesus sa lapok og sa pagpabukas iyang mga mata. Sa to pa nagmasa siya og lapok adlaw sa adlaw igpapahulay sa Sabado. Sa to pa nasi gibuhat. Ang gibuhat niya mo tong pagmasag lapok para nga iyang pabukhon ang mata sa buta. Ang mga Pariseo nangutana kaniya pag-usab giunsa niya pagpakakita. Og siya mingon kanila, gidhiran lagi niya glapok ang akong mga mata ug ako nang hilambos na unya makakita na ako. Mao ning conclusion sa mga Pariseo kining sa 16 nga kun naa pa ang adlang igpapahulay nga balaod, wa gid ni sila masayop sa ilang pag-ingon nga si Kristo dili gikan sa Dios. Kay conclusion man nila sa ilang conclusion sa 16 ang pipila sa mga Pariseo mingon kadtong tawhana si Kristo ilang gipasabot dili gikan sa Dios kay siya wala magbantay sa adlang igpapahulay. Nganong nakaingon sila ana nga dili gikan sa Dios si Kristo. Unya ningon sila kay wala magbantay sa adlang igpapahulay kay nagdahom sila bindilyo pareho nimo nga naa pang adlang igpapahulay. Unya kung naa pang adlang igpapahulay bisan unsang buluhaton, mga maayong buluhaton man basta buhaton sa adlang igpapahulay di gina maayo para sa Dios. Unya nakita man nila nga tong Ginoong Kristo nagmasag lapok para gamiton sa pagpabukas matas buta, motong ningon sila dili gikan sa Dios si Kristo. Kay nagdahom lagi nga naa pa ang adlang igpapahulay. Pareho gud ninyo. Ang mga pagtulunan nga wala magbantay sa adlang igpapahulay sa Sabado moingon mo kanang pagtulunan na dili gikan sa Dios. O di way kalainan aning mga Pariseo kay nagdahom sila pareho sa imong sinabtan nga nagpabilin pang adlang igpapahulay. Unsa gipakita ni Kristo? Nagbuhat siya og bulaton
sa adlang igpapahulay, which is kung susyon ang balao, dili gid na pwede. Mo nang conclusion nila. Wala na magingon nga butang-butang, dili na butang-butang. Pag-ingon nga dili gikan sa Dios, amo nagingon nga butang-butang nila tungod sa hinungdan nga nagdahom silang naa ang adlang igpapahulay. Nakaron niya. Ingon ni ini usab. Pagbasahon na sa ubang hubad nga Biblia, Bradron, gitawag na lang wala manumbaling si Kristo anang igpapahulaya. Katong ibasa nimo nga gisugod nimo sa bersikulo 13, padayon gyapon ngadto sa 16 pero sa Kristohanong katilingban mo nang wa na panumbalinga. Okay niya, Kristohanong katilingban, ano man nga ni Bailhin miglang bersyon, kay mo man husto gyud nga pamaagi. Prinsipyo man ninyo, amo ganing gidawat ng inyong prinsipyo na sa librong Steps to Christ, page 60, napoy page 123, ana, scriptures must be compared with scriptures, there must be careful research and prayerful reflection. Ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan, kinahanglan adunay maminat ngunon nga pagsusi og may nampuon nga pagpamalandong. O basahon tang laing hubad sa Biblia, Kristohanong katilingban, Juan 9:13 ngadto 16 gingon. Adlaw sa pahulay ang pagmasa ni Hesus og lapok. Magmasag lapok adlaw laging igpapahulay sa Sabado og pagpabukas mata sa buta. Busa ang tao gidala sa katawhan ngadto sa mga parisyo nga nangutanan na pud niya. Nganong makakita ka na? Misulti na usab siya katong buta. Gibutangan niyag binasa ang akong mata, nang hilamos ako og karon makakita na. Pipila sa mga parisyo mingon dili gikan sa Dios kining tawhanan sa Kristo nga lang gipasabot kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Busa kadto dieng wala na siya magbantay si Kristo sa adlaw igpapahulay. Dinhi ning maong version Kristohanong katilingban si Kristo wala manumbaling sa adlaw sa pahulay. Oh, di klaro na nga Sabado na. Tungod kay dili lagi pagbuhat sa bisan unsang bulaton sa adlaw ipapulay. Nganong pwede na si Kristo na? Kay wala naman ang adlaw ipapulay pero sa imong tubag makatumbas ba kuno may nga si Kristo nagbatasan kuno sa Domingo. Kay iyan ang gibatasan kay wa man ka siya magbatasan sa Sabado. Og kanini ang wala naman manumbaling siya sa Sabado di ang iyang gipanumbaling Domingo. Abi kay niingon man may nga wala may termino nga gigamit ni Kristo nga panumbaling pero naama na dili lang iyon yan ang pagasulti pero di pud na bot ipasabot nga kung nanumbaling si Kristo sa Domingo o haing adlaw pahulay na nila kay wala nay pahulay kay kanang imo manggod ng inyo manggod ng prinsipyo basta nagbatasan pahulay na di man na batasan pahulay imo man ang una niya atong ipakita Bradron nga kung si Kristo walay pagpanumbaling sa adlaw Domingo dili lugar na bot ipasabot nga ingon niya na ang pagkasulti nga nanumbaling ba di word man nga nanumbaling o di word man nga imong gingon nga nagbatasan pero kanang tanang adlaw gipanumbaling na di lang ing ana pagkasulti kung mao'y bot nimong ipasabot nagsimba sila kay ang inyo ang simba Sabado ra man gyud pero sila nagsimba gihurot nilang adlaw naasa man diha nga walay Domingo pero dili tungod kay naapil ang Domingo naapil ang Lunes ug ang Biyernes ug ang Martes ug ang Miyerkules pahulay na sa ilang pagpanumbaling. O, check prueba, Bradron. Okay niya ang prueba, basahon na kong pahayag din sa Biblia. Ani ko mubasa sa Bibliang The Living Bible sa Cebuano ang buhing pulong. Buhat Kapitulo 2, versikulo 44 ngadto 46 gingon. Ang tanang magtutuo nagtigom kanunay og nagambitay sa tanang butang. Gibaligya nila ang ilang mga kabtangan og giapuran paghatag sa halin ang tanang nagkinahanglan. Nagsimba sila. Basa nagsimba unsa man ni Sabado ra nagsimba sila adlaw-adlaw didto sa templo sa diha lang gani ang pagbasa Reverend nagsimba sila adlaw-adlaw pag mag-ingog adlaw-adlaw hurot ng adlaw sa simana Na, wala to nila mapanumbaling kay kinahanglan pigid isulat nimo ng panumbaling. mao man na Isulat nga batasan. Di man na namo inga naon gud nga termino kay di man na batasan kay ug mo ingon migbatasan ni kopya mininyo nga nagbatasan man sila Domingo di ambot ipasabot nga nagpahulay sila di man namo nagamiton tinuod ka na unya pag ingon nagsimba adlaw-adlaw asa sila nagsimba dito sa templo nagbasahon ta ng templo sa an English Cebuano Visayan Dictionary ni Rodolfo Cabonce kanang templo usa man na ka Espanyol balay alampuanan og sa English man na temple gihubad po dayon ang temple simbahan asa sila nagsimba adlaw-adlaw o tuwa sa simbahan unya tungod kay gitugot naman nga adlaw-adlaw ang pagsimba nila sa mga tinun-an dito sa simbahan naagi pagsimba nila adlaw Domingo. O ningon ra ba ka asa mabasa nagsimbag adlaw Domingo? Basahon na mo.
Kay doon na rabato yung gingon, kabasa mo, nagsimba sila Domingo, maundang kong wali. Nya, mamali ka maundang, lama ka lang da. Istorya raman taman po lagi, niya. Kay mundang po na, unsawang taman kung mundang wanay panginabuhian, kay nagsalig man ya sa sweldo sa iyang pagkapastor, kay mo man na lagi sila na may gidawat nga sweldo riberen. Patayng bito. Amo na, patayng bitog, kulob kaldero. Niya, basahon na ako. Tungod kay adlaw-adlaw naman sila nagsimba, di hurot na Lunes ngadtos Domingo or Domingo ngadtos Sabado. Nagid sila pagsimba og Domingo. Buhing mo gyapon sa ang buhing pulo nga Biblia. Ari ko mubasa sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 gingon sa pagpahayag. Adlaw kadto nga Domingo og diha ako sa pagsimba sa dihang kalit lamang nakabati ako og usa ka makusog nga tingog sa akong likod. Unsa kuno tong adlaw sa pagsimba ni Juan Revelador? Adlaw kadto nga Domingo. Ngano man nga nagsimba na siya Domingo nga kung ikaw mo'y amo kung ikaw pasultiyon Sabado ra man gyud. Okay, wa naman gud nang Sabado panumbalinga. Busa kay wala na panumbalinga ang Sabado na sila sa pagsimba sa tanang adlaw. Okay, tanang adlaw sud nang Domingo niya na. O niya pagid reverendo basahon pagid nako. Sa buhat lang gyapon sa ang buhing pulong nga Biblia, buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Niya nang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba. O nagyapon Domingo gyapon ang ilang pagsimba. Wala na di na kinahanglan imo pang tumbangan nga kanang gibatasan gyud nga adlaw Domingo na ang gipanumbaling ni Kristo. Di man ingon ni ana ipamugos ni lugar nimo nang kanang bisag na ato nang napuas nga wala manumbaling si Kristo Sabado kun dili mi makatumbas ana nga litra por litras iyang baba nya imo ra ipabili ng Sabado. Og dili man litra por litras iyang baba tuwa man sa iyang mga tinun-an nya kay mga tinun-an ang nagsugo na sa Kristo man. Usa nga gisugo si Pablo, isumalayas ko lang 14:37 unang Korinto riberen. Ang mga gisulat ni Pablo, sugo sa atong Ginoong Hesukristo. O di nagsugo nga adto na magsimba adlaw-adlaw sud ng Domingo. Na mo na giingon nga ing makag-asa nga nanumbaling ang mga si Kristo sa Domingo lugar. Nakasimba na sila adlaw-adlaw na mapanumbaling ng Domingo. Mo na giingon na mong yama-yama ka. Gyud nya pagyud yang gi-question nato bradron nga og makabasa lagi kuno tag niadto sa simbahan sa Domingo kay nagsimba muundang kuno siya og pagwali wa gyud muundang unya ikaduha napo yang giingon nga gi-challenge nato nga wala kunoy mabasa sa Biblia nga miadto sila sa simbahan atong balikan bradron ang mga kagahapon bradron. Okay, atong paminawan ang mga tingog ni Mitchell Bindilio. Nihatag tag-challenge, pero watag ato mo nga sila atong gi-challenge. Pero salamat sa mga kaigsonan, kay sila nitubag yun, na nipamatod sila na daw, ila daw nga napamatugan, ay lang gitubag ang atong nga challenge. Unsay atong challenge, no? Hinahita nga, maminaw sila pag-ayo. Ang atong challenge mo, na nag-ingon, asa ang teksto, mabasa na ang mga tinunan may ato sa simbahan sa adlawng Domingo. Kung naman, isulti. O inaon sa man, itubag. Kung nanina mo kaniya sa alas 12 ngadto sa alauna, nga programa mga kaigsonan. Itubag ang atong challenge, pero ang katawanan kay wa nakatunon. Ang challenge, asa ang mga tibabasa nga teksto na ang mga tinunan niadtog simbahan sa adlawng Domingo. Ato nang ipatubag, panilmo na ito na sunod Domingo, alas 12 ngadto sa alauna sa udto. Tanawa, bisag amo nang gitubag, wa gyud kuno. Unsa man itong gusto kag balikan ang buhat kapitulo 2 bersikulo 44 ngadto sa 46 unsay nakasulat ya brodron? Atong balikan na niya. Kay yang gipangutana asa ko na mabasa ang nagsimba sa simbahan adlawng Domingo niya. Og kuan ka kanang kabalog gyud kag kanang may kamudag panabot masabtan gyud nimo nagi Domingo na ani kay adlaw-adlaw man. Nabasahon ako 2:44 ngadto 46 sa buhat sa Biblia ang buhing pulong niya. Ang tanan magtotoo nagtigom kanunay og nagambitay sa tanang butang. Gibaligya nila ang ilang mga kabtangan og giapuran paghatag salin ang tanang nagkinahanglan. Nagsimba sila adlaw-adlaw dito sa templo. O unsa man ang adlaw daw dinusod ng Domingo? Asa nagsimba? Templo. Unsa nang templo? O simbahan. Na unsa man adlaw-adlaw busa gani si Apostol Juan Revelador sa 1:10 sa Biblia nga ang buhing pulong adlaw kato sa Domingo diya siya ang pagsimba. Wala di ay. Unya wala day may makapapaka. Di pagabot po ni Apostol Pablo sa Colosas 2:16 sa Kristohanong katilingban, wa na siya manumbaling yana, priba brethren.
Okay, basahon kong prueba sa Colosas 2:16 sa Kristohanong katilingban nga Biblia, matod pa dinhi. Ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilim nun o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa paulay. Busa kay ang mga tinun-an wa po'y pagpanumbaling asa sila nakakaton ini dito ilang magtutudlo nga si Kristo kay ang atong Ginoong Kristo wala man manumbaling sa adlaw nga paulay. Pero matod pa nimo Reverend, ang kalaki ni Bindilyo iya mang-ingnon nga seremonyal kuno kini nga paulay ang wala panumbalinga ang nasod ang binulan o ang tinuig, kana siya, kalaki pa na nga gipuwas. Pero kung ingno niya nga gipabilin ang adlaw sa simana ikapito sayop, kaysa New Testament Pinoy version, basahon tang Colossus 2:16 sa footnote, ikapitong adlaw. Sa isiturid pod, basahon na to ang footnote sa Colossus 2:16, ikapitong adlaw gyapon. Unya dinhi sa Biblia ang gitawag the New American Bible Revised Edition ang Colossus 2:16 gihurot na. Basahon nako sa footnote dayon sa Colossus 2:16. Anya basahon ko lang footnote sa Colossus 2:16. Festival or new moon or Sabbath ang gipasabot. Yearly, monthly and weekly observances determined by religious powers associated with a calendar set by the heavenly bodies. Unsa giwala? Hurot na mga adlaw igpapaulay, weekly, monthly og ang yearly. Busa mga mahal namong tigpaminaw, daghan pang atong tubagon, Bradron, pero para ni ipakita nga dinhita nagsugod sa pag-ingon nga nanikas og uban pa. Miabot naman ang oras, Bradron, sa ngalan na lamang sa atong magtutulo, Master Tomas de Eugenio Sr. o sa ngalan usab sa akong kauban nga ebanghelista, pero sa dili pa mo ngalan siya, kini si Reverend Charlie Eugenio. O kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw.